Ay, kalami bas adlaw karon. Bari sa tabi. Ay! Saan siya? Kuratan maputa nimo ay. Ako sa di ka diyan mo naman lagi kag sitong bin. Sa naman taon na yung itsura ay. Kululahi mo gusto tulong beans. Good kay kalawatan man to sa panahon tulong beans. Si tulong bulls mo good ko. Tulong mahol sa sumangil na po. Si tulong bulls bitaw alok ko. Alam na po kagwarta no. Pilila gala ito akong utang sa imo mads. 4,000 imong utang. Bayad na ka? 4,000. Oo, bayad ka? Magululam unta ako og 1,000 para ma 5,000 Ay, sige ka panghulam. Uy, kausa ka na imong kwarta di ay. amangod ko na hululam dito sa Pilikas. Yaman ko isulumbong sa barangay ug dili ko makabayad. Naman ko kasad ka sige ka man ko panghulam. Panghulam ka, ibayad na po nimo spikas, manghulam na po ka. Sus, ko bitaw mo paano na sini na dito, dili na lang kapuyo. Maman ka ha. Lagi ato na dito, uli na dito. Sige man kag pangitag kwarta, sige kag panghulam, mo po kay bayad diri sa kuha. 1,000 gani. Ay sus, wala lagi ato na dito. Aladyo. Ana pod ni siya. Asa man diri ako kalawarto.